Mga igsuon, ayaw lutang ng tanan. Sa itong Ebanghelyo karon, isay-say sa atong Ginoo ang kamatuoran nga ihatag sa emperador ang iya sa emperador o ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Pero nasuko man ang atong Ginoo sa pangutanan. Nindot man kay itong pangutana o nindot man kay intro. Tungod kay kautan ang ilang laraw. Kung tubag ang atong Ginoo, nga ayaw namang bayan sa emperador. Ya doon na may mga tax collector na kilig-kiligran. Kasi pasakaan siya ng rebellion sa hari sa Roma, ang emperador. Kung ngayon po siya tilip ka, mabayan ka. Mga suko po niya ng mga makabayan, bayan muda. Kinahanglan dyan, di kita mo bayad dito. Pero man, daon-daon ka lang nila. So, tubag ni Kristo, isa na asa, yes or no, dilema, dato Ginoo. Dato Ginoo mingon, hatag ang iya ni Cesar, o ihatag ang iya sa Diyos. Puting nun, doon na tayo civil obligation sa government. Kita po mga katawan sa Diyos, obliged ka, na muntuman sa balaod. Hindi ka magagamang atong balaod. So, muna yung atong obligasyon sa gobyerno. Ikaduha, sa kung may langit itong waton, ang paghatag o sakto na bugis sa gobyerno. Una na, ihatag sa Diyos, ang iya sa Diyos. Ihatag ni Cesar, ang iya ni Cesar. Una itong obligasyon sa gobyerno. Ang pagtahod sa itong mga leader sa gobyerno. Una itong obligasyon. Isip mga lumulupyo, good citizen, dinhi sa loob. Unya kung obligasyon sa politika, sa gobyerno, ang paghatag o common good sa katawhan. Unay number one obligation sa government. Ang pag-alagad kanato, paghatag o social justice sa katawhan. Bantay mo sa unang pagbasa, si Cicero, dili ganito Unio. Tawag to siyang pagan, king, pagano, o matulong Ginoo. Pero kita ninyo, yahimo gamong instrumento sa Ginoo. Gano'n man, naguna-una siya sa kaayuhan, dili lang sa iyang katawan, bisan sa iyang ginisakupan na mao ang katawan sa Israel. Yang higaan o maayong serbisyo ang katawan sa Israel. Higaan niya katungod, higaan niya o freedom sa iyong Ginoo, padayon. Pagsimba mo sa iyong ilang Ginoo. Wala na i-impose ang iyang kagalingon kay ang mga pagano o may Ginoo sa ilang lugar. Pero kung may salita, kung sa ilang Ginoo, wala na i-impose. Common good, kita ninyo? O ginihimutan siya sa atong Ginoo. Higaan siya kusog. Kung masabot, ang tanan na kagamanan, gobyerno, simbahan, kanang tanan na gahong gikan sa Ginoo. Under sa Ginoo. Pero ano na lang tayong sakit nga kasinatian? Tinuod dili sa atong katilipan. Kung masakit ka, the best nga hospital, private. Tinuod dili. Ang best nga mga services, best nga mga gamit, private. Tinuod dili. The best food nga eskwelahan, private. Umunay angay pamanandungan na pinasa gobyerno kung manunod. Kaya mahimo siyang corrupted kung ang ginakuna sa gobyerno iya na kaugalingon na mahimo ng business ang government. Nawa na ang common good.
Una nga, balay Diyos pag-ambo, katawahan sa Diyos. Kitang tanan nyo din ni karon, ay influence ko ita sa mga naglingkod. Ano man, nakaman ang power. Usahay kay nagtuman ka, kita powerful. Kung mag-usap ka, kung niya ato silang i-power, mga leader na to. Kundi, sama ni Nero, wag rin ipagtuwa sa Ginoo, si Nero. Pero ni hatag siya, common good sa katauhan sa Diyos. O, kapatay mo, ang relasyon sa government at sa simbahan, di dyan mabuwag. Ano man, usa ka na, hindi mo ka mabahin. Bahan niya ang soul. Hindi mo na itang bahinon mong body sa imong soul. Kung buwa mo, it is death. Ano yung meaning sa death? Separation of body and soul. Kinsa man ang nangalagad sa gobyerno, di ba mo ko na nagtuo sa Ginoo? Hindi dyan mabuwag. Ang point sa Ginoo karon, ihatag ni Sisa ang iya ni Sisa. Ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos. Nangtana siya, kinsa man lang naa sa inyong kwarta, kinsa man lang nakulit sa inyong kwarta. Ningon, ang mga tao, ang dagway ni Sisa, ikulitan ang kwarta sa dagway sa emperador. O nun, kita doon na tayo pati, ikulitan sa panagway sa Diyos. Maggoberno, manegosyo, dan doon na to ang dagway sa Diyos. Kaya mismo si Cesar, under man sa Diyos. Kung mo yung pamalandungan, under katanan sa Ginoo. Pamay mo labaw niya. Kaya sa may hari, sa mga hari, sa title sa Ginoo. Diyos, mga emperador, Diyos man sa ilang lugar. Sa mga Diyos. Ginoo, sa mga Ginoo. Una nga, sa ato mga balaod, nagreplika kita sa dagway sa Diyos. Kitang tanan, dagway man, gikan man sa iya. Kumantod pa ni Papa Francisco, ang government mahimo siyang noble kung alam sa kadaghanan o kaayuhan sa kadaghanan. Kabantay mo sa kalider na ano na nagtunaan na sa kadaghanan, lisod, pilima. Tino mo din. Pagkitaunon mo na, kaya yung pinundanay ba? Yung mga leader, lisod. Kaya kanuna na ito na una sa katawan, lisod. Kaya pilima. Tapos nainhan, yung usap ka, politiko doon, paano siya korata? Sa magsaling sa korata. Pero mga tao, grabe kayo yung sa korata. Yan naman, pili korata dahil mo hindi ginahanglan. Kasing-kasing. Sama ni Sir. Kasing-kasing na andang mo alagad. Pili magpili. Dato, pobre, yung kanunay alagad. Kung gusto mo, mahimong leader dyan, yato inyong kasing-kasing. Destiny. Mahimo mo, sa kagmaygon nga grupo, na ikaw isaligan, ihatag lang yung kasing-kasing. Sa PYM, ihatag yung kasing-kasing. Sa minister, ihatag lang yung kasing-kasing. Di ba, malipay lang Ginoo sa imo. Kasi kag magulbol, kag magulbol, una, hindi ka mag-bless. Hindi ka mag-bless. Sa ginagmay ng grupo, sa dinagko ng grupo, ang ikamutas Ginoo, hindi mo ba? Ang imong kasing-kasing, inulungan. O minaagi niya na koneksyonan sa pagpangalaga nito sa gobyerno, kung imong ihatag ang kasing-kasing, basig, imo rang lipaton imong head. Ang sentral na kunya na damutunghan. Wala mo ihatag ang atong kasing-kasing. May mutanaw o wala ang pangutan na ato bang ihatag ang atong kasing-kasing. You will be blessed. Yan naman, kasing-kasing man, imong ihatag imong kabalingan. Dili man sa salary. No? Secondary ra lang.
Kung sa labing, kani ka mga nurse na to, kinasing-kasing na dyan na ila. Gagmay na yung isuldo. Tinoon din, kailang mga nurse, mga doktor, niya sa atua, gagmay na dyan na. Pero ano nang mabili na sila? Ako kayong puruhan tungkol sa gugma sa pagpamalakan. Gugma sa pagpamalakan. Una nga, I hope, sa itong pag-alagad sa gobyerno, pag-alagad sa simbahan, ipasukan yun sa gugma. Kung wala ng gugma makisunan, sira ng pagulbol. One time, ito ang kaubang team dito sa deliverance ba? Meeting lang ito sa kanlaw. Yung sa kakauban si Bututbot, kaya mo naman. Kaya mo po itong gagawang oras, deliverance. Si Bututbot, maita ni mahuli na na. Mugay ni uman. Yan, ingon itong among head dito sa bigas. Padarin nila na ito, papinon ng mga si Bututbot, padarin. Masamot, dali, dugay ni uman. Ang deliverance. Kay sa ministry ko, samtang nag-ampo ta, ang deliverance minister, ang mga kauban, maglitan niya sila mga santos. Yan na may uban niya, ganahan mo mag-deliverance minister. Paita ko rin rin. O ano naman ko, tig-ampo na mo maglitan niya. Ako bilang isang pag tig-ampo na maglitan niya, ako kay contribution sa liberation. Liberation sa yellow ulitan niya. Dako kay contribution sa grupo. Una nga, magabay pa na po ang obligasyon, kinahanglan, pinasikat na sa gugma. Huwag mo na itong pangayuan karon, dinig santos kabisa, kaunta mag-purify ang itong kasing-kasing. Nga, pinag-anay ang itong pagpamalagan, hindi pagpasikat, hindi pagpakawon, hindi aron ilmon kakisa. Kung hindi, mag-inuo rin mo ukol sa ito. Atong gugma, ihatag ka niya kung sa katao. Balikon ako ang ingon ni Kristo. Ihatag, isisa, ang iyang isisa. Ihatag sa Diyos, ang iyang sa Diyos. Kapadayan ka, mag-inampuay kang tanan, no? Kung pinaagi na mahimutan mula. Amen. Ato karong